Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magkasakit. Gikan sa pagpakonsulta sa doktor, pagpalit og tambal, hangtod na sa pagpa-admit og hospital nang inahanglan og libuan ka pesos. Hinungdan nga bisan pa man kun anaa na kita sa panahon, nga aduna nay daghang mga kalambuan sa syensya, aduna paghihapoy pipila ka nato nga mihangop sa mga herbal medicine. Apan nasayod ba kamo mga kapuso nga aduna usay ubang mga herbal plants nga kun kanunay gamiton mamahimo mo sangpo sa pagkadaot sa pangisip sa usa ka tawo? Kini ang isyu karon. Dili kini shisha nga sagad uso sa mga bars dinhi sa Dakbayan. Apan kini ang paagi sa pipila ka mga mulupyo sa lungsod sa Medellin pagtambal sa ilang sakit sa ngipon ug hubak. Gamit ang pinaig nga liso sa tanom nga katsubong o baka talong-talong, ila kining suyupon, pinaagi ni ining improvised nga tayho. Igaso niya, ato rin, igaso niya itong umon, ato rin, dungugong ng aso, kuman itayho. Kaya, nari na makita itong mga Tuig 2002, nakatun si Dexter Jola sa maong paagi, humantunlui sa iyang apuhan. Naghambin siya kaniadto sa grabing kasakit sa iyang ngipon, apan pinaagi sa talong-talong, dali kining naayo. Primero, nag-inugtambal sa mga butika, sa mga kapuslanan, mamagatong basig-balik, nag-tambal, ikatogro ko no, mata sa kagyapong ngipon, bubagani. Inisway ko ng talong-talong, ako nakita nga naayog ang ngipon. Sama kang Jola, ang mag-amahang Joben o Jessa Dumagit, may gamit usab sa maong tanong pagtambal sa ilang mga sakit-sakit. Gani sa likod sa ilang panimay, aduna gayon sila ay gitanong ng mga katsubong. Kanang katsubong, ang buwak, atong kuhaon, nagpaughon, nagkauga, pwede tabakon sa hubakon. Magayos na siya. Oh, ang liso sa dana, bunga, mosal makaayo gyapon na sa pagdapo sa ngipon. Kanang nagi kanang mafeel pa ni mo ang katong kasakit pero after na to kay mogtang na. Gibutyag ni Kapitan Agnes Yaon sa Barangay Kaputatan Norte nga daghan sa mga mulupyo sa dapit ang nananom ni ining maong matang sa herbal plants. Kini ila binakay layo sila sa mga dagkong hospital sa Dakbayan. Mahal man jud kaayo ni mo gamit ka og kanang mga pop or kanang tambal, mo na lang madali din sa kaputatan ang paggamit og katsubong nga para sa ilang hubak. Bisan ang mananagat nga si Iton, may pamaturo sab sa kaepektibo ni ini. Nagsige mo kong buo sa kong ipon niya. Hindi na ito. Sa kung saan tambala ako ganiton. Pas lang kong ipon niya. Mamulod, may alibyo mo itong nangita ko glaing ko nga tambal bispo ang itong kita ko gubay nga tambalan mo itong nagtudlo sa kwa nga munibuhata doon nga pagitag talong-talong dito sa inyo. Apas pipila lang kanila ang nasayod sa negatibong epekto sa paggamit sa tanom nga katsubong o talong-talong isip tambal. Sagad kanila, may butyag nga wa sila'y nasinating side effects sa naasoing herbal medicine. Abuso din sa muang kanang kung magamit sila dili mura dili na permanente ba tungod kay kanang maayo man sila dili na sala sila kung murag mo balik o kanang unsa kanang patambal so dili gini ka kuan din nga naadik sila nang mga butanga kanang katsubong kay nako anan discuss na sa mo maestra sa sa tay kanang sa research na mo ya ana daw siya naday naadik na nga kanang batan-on. Base sa pagtuon sa Department of Science and Technology kon DOST7, ang katsubong o talong-talong sagad makita sa mga tropical countries sama sa Pilipinas. Kasagaran kining gigamit pagtambal sa hubak o mga katul-katul. Apan nasuta nga anaa kini nicotine o alkaloid.
Of course, kung mataraw na ito na studio ang katubog, ma-isolate na ito ng mga good parts niya from the bad parts. So, naman ay, remember ka lang, nako na thin line between a poison and a medicine. Okay, importante ka na i-isolate na ito. It's a really important plant also. Gidasunan usab kini ni Dr. Robert Cañete, Medical Specialist sa Psychiatric Department sa Cebu Doctors Hospital. Mato di Dr. Cañete, susama og epekto sa marijuana ang katsubong. Ang kanunayng paggamit niini makapahallucinate o makapasalimuang sa panghunahuna sa usa ka tawo. Ang effect is similar to marijuana, but although the difference is in marijuana, it's a pure hallucinogen. It does not induce a delirium. Ang kanisya, it induces a delirium which makes it more dangerous. Kaya magdeliriuman ang pasyente. Gamay lang kuwang mag-overdose, patay man siya. Gihulagway nga labing luwas ang paggamit og mga herbal medicine tungod kay wa kini sagol nga mga chemical. Apan sa bisan unsang matang sa tambal, gikinhanglan usab nga muhimo una kita og pagpanuki-duki aron masiguro ang kaluwas ug kaepektibo niini. Ug labaw sa tanan, ang moderation o igo-igo lang ang paggamit.